Ang Ebanghelyo ni San Mateo pwede nato bahinon sa 5 ka basahon. Gani sukad niadtong ikanapulog nga semana sa tuig, nagsugod na kita sa paghinuklog sa iyang ebanghelyo, ilabi na ang unang basahon may tungod sa pagkabulahan. Unsaon man ako pagtuman nga ako mahimong bulahan diha sa gingharian sa langit. Karong adlaw o gahapon last Sunday o karon kini sumpay sa dihang atong hinuklugan usab ang ikaduhang basahon nga gihulagway ni Mateo mahitungod sa trabaho ni Jesus, ilabi na gitawag natog pagtawag niya sa 12 ka tinunan o gipadala sila sa usa ka misyon. So karon di ay tingali atong lantawon unsa may implikasyon kung ikaw usa ka magsasangyaw sa maayong balita. Di ba no? Usahay gani magkupot ka og Biblia, imong dadon mingon, uy, na-born again naman yung akong brother or sister. Di ba no? Makaingon ka ba nga usahay kay magdala ra mag-Biblia ang mga lain natong igsuon sa laing simbahan. Di ba no? Pero kitang mga Katoliko, magdalag Biblia, isipito naman lang, ibutang diri sa ilok, basin di ay makainit sa ilok o makausab sa kinabuhi sa tao. Apan ang atong Ginoong Jesucristo, diha sa paglunsad niya sa 12 ka tinunan, iyang gipahimangnuan silang tanan. Gani ningon siya, abuga ninyo ang mga yawa, banhawa ninyo ang mga minatay, ug tudloi sila, ug unsay ang kabubuton samahan para kanila. Unya human gani niadto ningon, hinumdumi nga adto usa kamo ngadto sa mga walang karnero sa katawhan sa Israel. Kay ngano man, kay ang ebanghelyo ni San Mateo lahi man ang iyang paglantaw sa ebanghelyo ni San Lucas o sa ebanghelyo ni San Juan o ebanghelyo ni San Marcos. Ang iyang pagsulat tataw kayo nga kining mga pulong ni Kristo para niadtong mga Hudiyo nga nawala sa dalan sa kamatuoran. Mautuging na niya ang iyang manapulog 2 ka tinunan, unahan ninyo ang mga nawalang karnero sa katawhan sa Israel. Kay nganuman, gani ningon, naluoy si Jesucristo sa mga tao nga nagtigibulaag o sa ilang mga hitsura nga nawadan silang paglaom. Mao na nga kinahanglan. Apan karong adlaw gisultihan ni Jesus ang iyang mga tinunan. Atong hinumduman nga sa pagsulat sa ebanghelyo ni San Mateo, daghang mga panghitabo nga nakawagtangan og paglaom sa iyang mga sumusunod. Gipamatay ang mga apostoles, gipamatay ang unang mga tinunan, di ba, sa tuig 64 si San Pablo, unya diya usab gipatay si Santiago ug uban pa. Ug tungod niini, ang unang mga tinunan nangahadlok sa implikasyon kung ikaw magsangyaw sa pulong ni Kristo ngadto sa uban. Mao na diha nga teksto makaingunta, ningon ang atong Ginoo, busa ayaw kamo kahadlok sa mga tao, kay nganuman, kay walay tinaguan nga dili mahibawan, ug walay sikreto nga dili mabutyag. Ang gisulti ko ninyo diha sa kangit-ngit, kinahanglan isulti ninyo didto sa kahayag. Ug kadtong kamuray makabati, kinahanglan isinggit ninyo didto
ngadto gani grabe ang iyang pagulagway ngadto sa atop, no? Sumkat-kat ka kung imong iliteral nga pagsabot. But pasabot na nga dili kiangay mahadlok sa paghatag sa tinuod. Kay ang tinuod mao may gitawag nato maghatag kanato og kamatuoran. Mao na nga nindot kayo pagulagway ni San Mateo niining ikaduha nga libro may tungod sa misyon. Tinuod, kung ikaw usa ka magsasangyaw, tinuod nga ikaw usa ka misyonero, misyonera, dili lalim ang imong kinabuhi. Dunay gitawag natong mga risgo sa atong kinabuhi. Di ba, no? Usama ninyo managtiayon. Di ba? Usahay magkaaway tungod lagi kay mingon ng bana nga nung musimba makakadaadlaw. Day, uy, naunsa man ka, mura na makag uyab sa pare, ngadto na makapirmi sa simbahan. Unya kay ang bana kay dili man musimba, kay naa naman sa simbahan, ang amahan sa kanunayng panabong, mo na adto sa Stigbakayan, adto siya, mo na usahay dili makasinabot ang managtiayon tungod lagi sa pagtuo. Apan lantaw nato makaigsunan nga kining atong mga kalihukan aron pagsangyaw sa among balita dili lang para kanato kundi para sa tanan nga nagkinahanglan sa pulong ni Kristo labi na sa mga hilit-hilit nga mga dapit. Atong iampo karong adlaw ang mga misyonero, misyonera nga tua sa layong dapit sa Pilipinas. Labi na dito sa Mindanao, labi na dito sa South America, labi na ngadto sa Africa, diin giluto sila tungod sa ilang pagsangyaw sa maayong balita. Apan kining tanan, katumanan gihapon sa gisulti ni Jesus para kanila ug para kanato. Sa katapusang bahin sa Ebanghelyo nagingon, ang muangkon at tubangan sa mga tao nga siya akoa, ang kunon ko usab siya at tubangan sa akong amahan didto sa langit. Apan ang dili muangkon nga siya akoa, dili ko usab ang kunon at tubangan sa akong amahan didto sa langit. Sumausab ka na ang gitawag natong ganti kanatong tanan nga mga misyonero, misyonera pinaagi sa atong bunyag nga atong nadawat sa atong kinabuhi. Palihog manindong.